Hallelujah, hallelujah, Jesus Christ. Hello mga families, viewers, and followers. Na ako'y ika-share ninyo nga pulong ang dato ug ang pobre. Sa karong panahona, ang dato manggod ug ang pobre, lahi sila og estado sa pagkabuhi, pero parehas na sila gituga sa Ginoo, kay nakabutang sa Bible, sa pulong sa Ginoo, sa panultion 22 verse 2, walay kalainan ang dato ug ang kabos, kay pareho silang binuhat sa Ginoo. Na parehas mo sila nga gibuhat sa Ginoo, galing kay og nakabalo taunta sa tawag nga sa atong isig kapareho nga taho, kay ug wala kay ang usa po na nga gugma na kay gugma, dayon ang usa po na nga maka hatag ka o pareha sa isigataho nga sa imong pagtagad nga walay pinili, dato ka man or pobre, dapat ang buaton ana, dapat dili ta magpagarbo gyud, kita magpagarbo, usa po na siya. Kay usa pugod ana nga ang garbo manggod nga samot na nga ang uban mga dato, ang ilang ginauna-una, ang ilang estado nga sila dato. Karon ang pobre na pod, ang estado sa pobre, sahay sa usa ka adlaw ikaduha ra mo kaon, usahay sa usa ka adlaw o tulo makakaon. Dayon ang kasagaran sa paglantas mga dato na pod sa pobre, murag giminos nila. Oo, kay pobre god. So ug na kay gugma sa imong isig kataho nga ingon ana imong batasan nga alimbawa si Tarpulano dato kaayo, nya kay ang batasan niya o bati man, bisag nasa mga tinaho gamay nga sala ikasab-an nga pwede ra man unta nga ingnan nga amo na bay sa sunod bay ayaw to usbabaya ning kuan bay dili na maayo. Oo, ipagira sa insakto nga istorya nga dili nimo isangagan ang taho, kay ang taho gabako-bako pud na, murag na inyong una-unaon usahay sa mga dato. Kay ang taho manggod dili manggod nga perpekto. Lisod karon ang panahon karon. Ako wala ko gapaigo sa mga dato, pero daghan kaayo nga wala sila kabalo, nga daghan sila nga gipang sakitan, nga pinaagira sa ilahang kwarta nga
buwa nga mulugi gamay ang gibasol katong mga tinaho, dili nimo ibasulon ang taho ana ug na sila nga gamay nga sipyat istoryahe ayaw isingagi kay ang taho manggod ang mga pobre manggod na maguni kasing-kasing ug masakitan na sila sa gikan sa mga istorya nimo nga mga sakit kaayo gisingagan pa nimo. Siyempre ang taho antes nga naperespitar nimo wala nalaman mo na nga karon lahi ang paglantaw sa taho manggod sa isig ka taho kay ngano daghan kayo mga garbuso, daghan kayo nga ang ilang unang-una oo makapalit sa tanan-tanan ug dato ka usay mga paliton makapalit sila nya ug gitugot na sa Ginoo nga kuhaon ka unsahon man na nga ang imong mga binuhatan nga mga dili maayo sa kalibutan kay ang imong gigamit ang Dios nimo nga ang imong Dios nga kwarta mura imong ginauna-una lisod ka makapunta sa langit nga ang imong mga binuhatan puro mga kadautan. Pero dili daghan tanan nga mga dato nga ingon ana ang mga kiniiya. Ang kasagaran na may mga dato nga mayong kiniiya kay nakabalo pud sila ang kalisod sa tawo kabalo pud sila sa adlaw-adlaw sa pangamboy sa mga tao sa mga pobre muna nga dili tanan nga dato nga mga bati kay daghan ko naka-encounter nga ang dato nga naa sila'y kasing-kasing nga mutabang sa mga trabahante dayon na ay concern mo importante muna nga lahi gyud lahi o gipamuhat ta sa o gibuhat ta sa Ginoo ang tanan mga tawo bisag dato ka man o pobre dapat patay-pantay rata ayaw tag una-una nga og dato ta di ta managad dili na maayo kay ang Ginoo galantaw nimo sa imong mga binuhatan. Muna ko i-share ninyo na pinaagi sa mga pamuhat ang dato ug ang pobre. Muna ko i-share ninyo sa karong gabi una. God bless, good night.